Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na punta mga higala, nini atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air, o ako ng gihapon kining yung ubugos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Lunes, Pitsa 29 na kini mahigala sa bulan sa Setyembre tuig 2025. Nahala no, may mudto na kanatong tanan mga higala na ginaot ko nga ana kitang tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kamudtuhon. So kumusta na mga higala no? Na ginaot ko nga ana kamunta manang maayo ang inyong kahimtang karon o walay problema nga nasugatan, no? Walay ubo, walay sipon, walay hilanat, wala, pero naginawa pa naya. Abi na may higala no, padayon karon ang investigasyon dito sa Senado, no? Kanang gitawag sa in English og Senate inquiry kabahin lagi ni ining problema karon sa flood control projects, no? Nagkadaghan mga higala, nagkadaghan gani unsa pong hitabo ang mga inalibog pug unsa po problema ni Mayor Magalong nga ni-resign siya unsa dagay tao po yung mga kakulian ngayang nasugatan, no? Nahala no, padayon ta mga higala sa ato ang mga buhaton ni ining kamudtuhon. Abuino, arita mga higala sa CPCP News, balitang simbahan ni ining kamudtuhon. CBCP News, Diocese of Bicol nilunsad karon og matud pa drive for Masbate typhoon victims. Na matud pa na nipahigayon sila og mga kalihukan aron makatigom og pundo alang sa nahimong biktima sa bagyong Upong didto sa Masbate. Second collection may galam hinumduman nga grabe no ang pagkaguba sa mga infrastruktura dito sa nasangpit nga lugar. No gani usa ka simbahan nga bag-o pa taong nahuman ang naguba gyud sa mga nga nagpahigayon karon ang Diocese of Bicol ug usa ka kalihukan aron pagkalap og dugang pundo pinaagi sa mga second collection sa mga parokya. Balita mga higala gikan sa Vatican. Vatican invites faithful to seminar on Sacrament of Confession karong moabot Oktubre 24 ug 25. No, nanawagan karon ang Vatican, ang Holy See sa katawhan nga mo apil gyud, mo seminar gyud kabahin lagi ni ining sakramento sa pakumpisan. Baog kadto mga higala mga balitang simbahan ni ining kamudtuhon ug padayon kita mga higala sa ato nga mga buhatonon. Binubisita ro gamay mga higala no tungod lagi ni ining daghan kay natong mga trabaho no. Nagkumbati taron mga higala ato dahil nga advance happy fiesta sa akong lungsod sa Manhuyod, no? Hapit na ang among fiesta mga higala karong Oktubre 4 ambot dugay-dugay jud abot ani kay Sabado man no daghang ikong schedule po dug Sabado. Nahala no may mudto na kanatong tanan ari kita sa Saint of the Day abino duha karon tulog yun kabuok ang atong santo karon mga higala. Sila si San Miguel, si San Gabriel o si Saint Raphael, no? Matud pa, no? Si San Miguel mao ang the great defender, no? Si San Gabriel mao ang matud pa basta kasi San Gabriel may gala, no? The greatest defenders. So niya si San Gabriel, of course si San Gabriel mao ang mensahero sa atong Ginoo no unya kini si San Rafael mao ang kuyog kang Tobias didto sa iyahay nga biyahe didto sa nagkuyog siya kang Tobias no mga higala in the book of Tobit no. So karong adlaw mga higala atong gisaulugan sa ilang kapistahan ang tutulugyot ka mga bantugan nga mga angheles no sila si San Miguel, si San Gabriel ug si San Raphael. Wala no. Nahala no ari na ta mga higala sa ato ang catechism. Catechism na to mga higala matud pa diri atong tukion karon mga higala unsa man ang mga benepisyo nga atong madkuha kung kita
matinod-ano, no? Kay inland gihapon kini manghigala sa nagpakitabo karon nga korupsyon, no? Kining grabe karon nga panahon na higala kay murag wala naman gyud hinuon masubay kining gitawag nato sa in English og honesty is the best policy. Abi no, kining honesty is the best policy mahigala ang nag-coin gyud ini, ang nagpulma gyud ining mao nga panultihon mao kini si Benjamin Franklin. Ano? So sa man ang mga benefits, no? What are the benefits nga atong makuha kung atong yung gipuyan ang pagkamatinud-anon? Abi no mahigala, it builds trust and relationship. No? Kanang trust and relationship mahigala importante kay na, no? Kana bitaw ang usag-usa aduna nagipagsalig sa usag-usa. No, kung ikaw napamatud-an gyud ka nga maayo ka, dili ka bakakon, dili ka malinglahon. Ganyan. Number 2, it can promote good reputation. No, kana bitaw best policy gyud kanang ang imong pagkamatinud-anon, kuan gyud kana bitaw mao gyud kinabuhi nga imong gipuy-an, daghang gyud kay mo salig nimo. No, kamay magkagreputasyon isip po sa katao, especially kini sa politiko ka, nya leads to peace of mind. Kanang honesty is the best policy mahigala. Kung ibo ganin ang tumanon, magpuyo gyud kang malinawon ang imong hunahon. No? Number 3, it can foster good relationship. Kung doon na gani trust in a relationship, of course maayo gyud ang relationship ninyo, no? Maayo kayo. Unya long-term benefits. Of course kining pagpamakak mo higala, doon naman po benefits, pero unsa man dili long-term, short-term lang. Pero kining honesty, long-term benefits. Gani ang gana siya. Ang benefits niya na may posibilidad nga hangtod-hangtod. Na ikatulo, it can encourage courage. It can encourage courage. Makuang ka ba, mahimo kang maisugon, no? Mahimo kang maisugon, especially in difficult situation, no? So muna siya, muna sa atong kinabuhi, kinahanglan gyud nga mahigala nga maogi atong puy-an ang kining gitawag natong honesty is the best policy. Pero medyo busy-busy ko ron gamay mahigala, no? Kay kini lagi kadaghang trabaho. Naghimo pa kog PPOA para sa akong parokya, na pa pug daghang kayong mga gi-follow up nga mga proyekto. So medyo busy-busy ko ron gamay ha. So dahil lang usa kita ha. So ayaw kalimot ha. Honesty is the best policy. Okay? So daghang salamat ug maayong mudto Pilipinas.